Unsa may kasagarang rason nganong di ta kasimba, nganong di ta kaampo. Busy. Una, busy. Mao ginay rason nganong di ta kaampo, nganong di ta kasimba kay busy ka eta. Mo nang gipahinumduman ta si Ebanghelyo ron. Nga mugahin jud tag panahon sa pag-ampo nga gihulagwayan ni Maria dinhi si Ebanghelyo. Anya nagrepresentar sa atong kabisi si Marta. Nagkapuliki sa buluhaton sa balay. Nga nireklamo siya nga di pasagdan raman taong ko Ginoo ingna na siya bi tabangi ko diri. Naningon ang Ginoong Hesus nakapili si Maria sa labing maayo. Nindot kay ni pahinumdum ginato kay tinuod gyud kapuliki gyud ta nya mao gyud ay rason. Pero di man sagud mahimog sige lang tag lihok nya di ta magampo. Kay niingon man nga lihok tao kay tabangan ko ikaw muna mo trabaho sa gyud ta. Work as if everything depended on you. Pero kinahanglan ta mo ampo kay nag-ingom ang pong Ginoo nga kung wala ko, wala gyud mo'y mahimo. So pray as if everything depended on God. Ato gining balansihon. Kining pag-host nato karon nining Archdiocesan Pilgrimage sa COM, Children of Mary. Usa man is kakalihukan sa pag-ampo. Din kini mga COMers nato sa Archdiocese ni biya sa ilang kabisi dito sa ilang panimalay na dinhin ining kalihukan sa pagpaduol sa Ginoo sa Mahal nga Birhen Maria pinaagi sa pag-ampo. Nya providential kaayo nga naatol nining Pitsa 19 kay ining Pitsa 19 gud numero man gud ni St. Joseph, no? Tungod sa iyang piyesta nga March 19. Nya mao na nga nang-apply ta ug na-approve na nga every 19 sa buwan doon na tayo Pilgrim's Mass. Usas buntag sa udto 12:15, usas hapon. Diin ining mga misaha, doon ay plenary indulgence. No? Nindot kayo. O dili lang kay sa every 19, kundi every first Wednesday. Kay ang first Wednesday, bisan tinuod o wala pa ma-officially approve sa simbahan, gigahin man ni nato pagdebosyon nato sa Chaste Heart of Joseph, no? Dili tingali ko out of place kung muisgot ko niini kining atong Archdiocesan Pilgrimage naa man hitabo dinhi kay ang host man ang National Shrine of St. Joseph man. Yo kaning duha sa ako nagiingon i-approve na ni ug ang pag-decree na lang ug pag-launch mo'y kuwang niini. Target unta ron July 19. Target yung taron nga karon mo launching pero wa gyud in his time. Nga nindot unta ron kay inagsunod 19 sa Agosto wa na mamidinhi. To na may mislaing parokya nagtikaw-tikaw, iampo lang gyapon, inampo ay lang gyapon ta. So anyway, nindot ning okasyon nga naatol Pitsa 19 kay di ata nigahinta ni ining panahon sa pag-ampo kay lagi pray as if everything depended on God. Lihok tao kay tabangan ko ikaw ug work pud ta kay kung wala ang Ginoo wala tay mahimo nya mutabang siya nato kung maningkamot ra sadta. Kining santos nga misa kinatas ang pag-ampo magdasig nato kanunay sa paglihok pagpaningkamot mga tarbulahaton sa balay aron sa ingon na anak mahiduol tag samot sa Ginoo kay ang atong mga pagtrabaho mahalad man isip atong mga pag-ampo. Kining santos nga misa sa akong nagiingon kinatas ang pag-ampo ulahan kita nga gidapit sa iyang bangkite. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan
magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kung